Anyos nga gibuwagan og uyab. Naghikot og sinina sa iyang liog kung Brigada Alan Tangkawan. I-brigada mo. Brigada Live Report. Wa makadawat nga gibuwagan sa iyang hinigugma nga nagtrabaho sa gawas sa nasod ang 30 anyos nga ulitaw ug nagpakamatay gamit ang sinina nga gigot sa iyang lihog. Nahitabo sa sitio Sambag 2 sa Barangay Sangat, lungsod sa San Fernando, Cebu. Ang nagpakamatay tungod sa iyang gugma gila nga si Suyun Chin Jr., 30 anyos, giingon nga na-depress human di makadawat og mag-antos nga makigbuwag kaniya ang iyang uyab. Atod ni Police Major Anthony Villanueva, ang hipi sa San Fernando Police Station, ang igsuon ay nakakita nga nagbitay gamit ang sinina nga gikot sa iyang lihog ang biktima. Gidala sa tambalanan sa naiskutang lungsod ang biktima. O si Dr. Alfredo Manugas Jr., mipaybaw nga nakalaskyd ang kinabuhi ni Yochin. Ang inahan nakadawat og paybaw gikan sa uyab sa iyang anak nga niingon nga dili na siya. Giputol na ang ilang relasyon. Dugang sa uyab nga kanunay kuno nga manghulga ang ulitaw nga magpakamatay kun buwagan. The hearts of changing lives. Ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music News Authority. Brigada